clearing operation sa nakaali sa mga sidewalk sa dakbayan sa Talisay nagpadayon. Ang report ni Femery Dumabo. Gikuha kining nagbitay nga mga sanga sa dagkong kahoy sa daan, ang mga pinutol nga dagkong kahoy ug bisan ang mga anaa sa kaanga nakaali na sa kadalanan. Gikuha usab sa Task Force Talisay kining gubaon nga mga tricycle ug e-bike nga nakaali usab sa daan sa Barangay Tangke. Giguba ang mga atop ug bungbong nga niabot na sa daan. Mukapin sa napo ka mga struktura ug gubaon nga mga e-bike ug sikad ang ilang nakuha gikan sa sidewalk kagahapon. Matod ni Edwin Yerves, ang Pangulo sa Task Force Talisay, nga bisan ko natapos ang inspeksyon sa DILG, apan magpadayon sila sa paghawan sa kadalanan sa dakbayan. Atong gimentino kero na so far ana magtag pa yung ordinansa nung gawa sa memorandum sa DILG. Pero ang atong city ordinance nagpasabot ng sa mga ng mga kadalanan sa sidewalk maklear gyud sa any obstructions. Giubanan ng Task Force Talisay sa kapulisan ug mga tanod sa hingtungdang barangay. Nipay sab sila og random inspection sa ubang mga barangay nga kaniadto problemado sa sidewalk. Hinon gitugutan ang pipila ka mga mamaligya ay nga makabaligya sama na lang diya sa daplin sa daan sa barangay poblasyon sa oras nga dili na kayhuot ang trapiko. Subasad tayo labi na karon nga labi pandemya nga ang mga panginabuhian nila ba ato yung madirect ato labi taw nga putlon dayon. Uban ni John Sulonog Road Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.